Giablihan na alang sa mga motorista ang Makasandig Boulevard Road sa Cagayan de Oro City nga gilaumang mutabang sa pagsulbad sa problema sa trapiko sa syudad. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, karong adlaw giablihan na ang Makasandig Boulevard Road din sa Cagayan de Oro City apan alang lang una sa mga private light vehicle. Sumala pa sa LGU nga kini nga dalan ang usa sa mga tubag nila sa problema sa trapiko sa syudad. Pasado alas 2 karong hapon, hingpit ng gitugutan sa Cagayan de Oro City LGU ang pag-agi sa mga private light vehicle sa Makasandig Boulevard Road. Among dalan, kabahin sa gihimong dike project sa lugar nga magsilbing diversion road para sa mga motorista nga buot muadto sa tibasak sa barangay Makasandig, ingon man sa barangay Balulang. Sanglit ang boulevard, lahos ngadto sa Makasandig Balulang Bridge. Matod ni Attorney Edgardo Uy, kinsa namuno sa Rio de Oro Boulevard Management Committee, nga ang pag-abli sa mong dalan usa sa mga tubag sa lokal nga kagamhanan aron maalibyuhan ang problema sa traffic nga masinati sa lugar matag rush hour. Busa, dako sab ang pagpasalamat sa LGU ngadto sa DPWH Region 10 uman nga napirmahan na ang mga dokumento nga nag-turn over sa mong dalan ngadto sa LGU. Kinahanglan na gyud abrihan kay ang tinid tibasak ka Orbiasong Road na may gitrabaho. Gihimo nga one way gani so maghuot ang traffic diha. So timing tayo nga napirmahan ang memorandum of agreement, kinahanglan mabuksan na sa gyud ang boulevard. Apan pagpaklaro sa buhatan, subay sa Executive Order No. 446-2024 nga gipagawa sa LGU, gidid-an ang pag-agi sa pipila ka mga sakyanan sama sa tanang truck nga adunay 4,500 kilograms pataas nga gross weight, motorela, tricab, motorized sikad, tricycad, bicycle, pushcart, food cart, roller skates ug skateboards. Kini aron malikay sa disgrasya among mga klase sa sakyanan. Para maagian sa mga light private vehicles, i-apil na sa nato ang taxi. Wala lang nato i-apil ang mga jeepney kay of course wala may ruta lugar nga naka-apil na diha. Doon na say gitagana nga mga personal sa Roads and Traffic Administration nga magbantay sa dagan sa trapiko sa lugar, lakip na mga security guard. Gideploy sab aron mamintinar ang kahapsay ug seguridad sa palibot sa boulevard. Kaya ron sad maproteksyonan aron mabantayan kay di pa nato ikalimot yun na may mga kubi-ub kamot mag-upaw, mag-tupsarya, magpintal-pintal. So ato sa yung i-maintain ang kalimpyo o ang kapansada niya ng boulevard. Sara, sa kasamtangan, tuloy-tuloy na ang pag-agi sa mga motorista dinhi sa Makasandig Boulevard Road dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinoon kung atong itandi sa mga main roads dinhi sa Dakbayan, medyo minus pa ang mga motorista nga gaagi dinhiya. Panawagan sa RTA ngadto sa itong mga motorista nga batasanon gyapong sundon ang traffic rules and regulations aron dili sila masilutan. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.